Kung pwede pa lang baguhon ang nahitabo, tarungan ang mga kasama. Maglakaw sa saktong dalan. Nakainon ko dili simple, pero daghan ang nausab. Usa ako ka trafficking survivor. And you can start whatever. Okay. Giabuso kog sugod sa edad nga 6 anyos. Naghatag ka na ako og daghang samad sa tibok na akong lawas. Dulaan, kahoy pang sugnod. Dito ko nakabalo nga ang tanan hawiran sa akong mama mahimo niya gamiton pagpasakit na ako. Usa ka adlaw, niuli ko diretso sa balay gikan sa eskwelahan. Ako ra stepfather ang naa didto. Iya kong gilubos, nakuyapan ko. Pagkabalo na ko nga iyang gipanamastasan ang akong pagkababay. Nilakaw ko sa among balay sa edad nga 11 anyos. Nagpuyo ko sa lain-laing balay sa pipila ka tuig para malimtan ang mga panghitabo. Nanimuha nga mamaayo ko ang droga ug pag-inom-inom mao'y paagi nako malimtan ang tanan. Nagantos og pantrabaho para mabuhi nako akong kaugalingon. Nakaunahon ako nga maayo pa mamatay na lang ko. Sa nag-edad ko 16 anyos, gingnan ko sa akong best friend nga nay nangita og katabang ug niadto mi para mailhan ako ang akong amo. Nagstorya mi sulod sa usa ka oras ug gibiyaan ko sa akong amiga. Gipasulod ko sa babay sa iyang balay. Katong misulod na ko sa kwarto, iyang gisira kalit ang putahan. Naghilak ko, singgit ko puso. Akong gibunalan ang putahan ug naghangyo na ila kong ablihan. Wala ko'y pagkaon ng tubig sulod sa usa ka adlaw. Pagkasunod adlaw, nibalik siya ug nagdala sa akong unang customer. Gusto ko makig-away niya, iya kong gisagpa. Gisugod ko sa akong customer, nakahigda ko sa salon. Sulod sa usa ka bulan, nako nga trabaho. Sa ikaduhang bulan, ihatagan ko nila og gamay nga kwarta. $2 or $4 iniganhan nila. Akong gitago ang kwarta o gipalit sa droga para mawala ang sakit na akong gibati. Kung nakahuna-una ko sa una, giabuso ko sa akong mama. Akong na-realize